kadagom, another day, another slay. Nausab kita karon. So, wa ta na nahi pa kadagom ng hinlo. Sa ta kayong daghanan kayong hinloon. Di na madaglamok mga kadagom. So, mo na, paspasan na nato mga kadagom. Kaya murag daghan patagbuhato nun. So, mo na kadagom ing anak mi. Kadaghang hugaw. Basta, ay nako, natingo mo jug hinlo mga kadagom no. Kay pila kadlaw ka hinlo. Sige, ignore mato. Gonya pagkahuman. Ay, kani magong kuan daghan tag mga business ginagmay mga kadagom. Di ta makahinlo kay sa tumbay balang kalanggiyaw na di atong bay basta kay magakwarta. Kani laging isda naong tag kwarta mga kadagom. Unsa ano mga kadagom so tag sara ta mahinlo okay ra na mga kadagom. Atong hinloan gamay kay para makuhaan daghan naman pugong lamok nagsuri-suri man ang ato naning panguhaan atong mga hugaw mga kadagom. So kamo diha sa basiganahan pa mo diha nga magpatahi og kuan mga kadagom, cortina or bedsheet o mga cover na gamay na lang kayo itong tahionon kadagom basiganahan na mo insert mga kadagom. So mao na itong mga trabaho ron mga kadagom. So mga kadagom na aday ko'y bag-ong produkto nga ahong ikuan introduce kaninyo mga kadagom no. Kani siyang produkto murag kanang kuan jud ni siya mga kadagom. Kanang makasave ni sa inyong kuryente. Diba? So, kani siya mga kadagom, mahora na ibutang ang link diha sa ubos. So, solar power ni siya. Kung gusto po mo, pwede na ninyo saksak sa kuryente. Gusto mong madali, nagkapuno ang inyong battery. Pero kana kadagom, mahora na siyang gi-charge through sun. Diba? Anya pagkaman mga kadagom, continue ta diri na milo ko mga kadagom. Kay daghan, jug pilonon mga kadagom. Tabang mo diha mga kadagom. So, mauna siya mga kadagom no. Mahuman ra lagi ni kay dali-dali ta mga kadagom kay daghan pa kay tag mga buhatonon kadagom. So, maura na siya mga kadagom hantag sa sunod higayon. Salamat ug paalam. Og makita na ninyo mga kadagom nga arang daghan na natong basura ini kahuman nato panghinlo mga kadagom. Tan-awa laman unya na mga kadagom. Daghang salamat. Bye. Hantag sa sunod pa sige higayon. Paalam.